wala ta manginahanglan og artista nga senador, dagan na kayong mga artista diya sa Senado apan observary ang ilang performance kung maayo ba. Wala ta manginahanglan og action star dira sa Senado. Dili man na sila mo salida sa Senado. Unsa man kunoy mga naka-advantage kung artista ang usa ka senador. Nabay bintaha kung usa ka artista ang usa ka senador mga suking tigaminaw. Kaya para nako dili man tingali basihan ang pagka-artista aron makapanday ka og maayo nga mga balaod diya sa Senado mga kabombo. Ang naka-advantage lang nila kining mga artista kumusulod sa natad sa politika, hilabi na kumudagan og senador, dili lisod ibaligya ngadto sa mga tao kay nailahan naman daan, sikat naman daan mga suking tigaminaw. Unya, kining mga botante sa Pilipinas, majority kay dili pamanjod matured politically. Tungod kay dili man magbase sa kalidad sa usa ka tawo. Dili magbase sa usa ka kalidad sa usa ka kandidato. Bisan pag wala kay hanaw sa balaod, basta kay artista ka, gwapo ka, maunay sagad butaran sa mga botante. Artista ka, gwapo ka, gwapa ka, balag wa kay hanaw sa balaod, abutaran ka mga suking tigamanaw kay gi-idol-idol man. Tanawa si Robin Padilla nga midagan og senador. Ni kanta rag Wonderful Tonight, nag-number 1 man noon. Nag-number 1 pa hinuon pagka senador mga suking tigaminaw. Gilupig niya ang mga karaan nga mga senador nga tang-ana mga kabombo sa pamulitika. Muna akong gipasabot nga majority sa mga botante sa Pilipinas dili pa jud matured politically. Dili pa ka mao mo pili kung kinsay angayan nga padag-on. Kana bang dili mausik atong buhis nga isweldo aning mga senador. Tanawa kuno sa Senado kung kinsay ka maora dira mga kabombo. Maiha para studlo ang kamao. Ang uban dira membro sa mga silent committee mutingog rag manghuy-ab mga kabombo. Atong gipangita kanang dunay track record sa pagpanday og balaod. Parehas ni kanhi Senador Miriam Defensor Santiago. Mautoy di kalidad nga senador ngilngig kayto mga kabombo og modebate diya sa Senado. Dili pareha karon sa uban nga mga kandidato nga mura mga kingkoy. Dili kingkoy atong gipangita diha sa Senado. Nangita tag senador nga adunay abilidad sa pagpanday og balaod alang sa kayuhan sa kinabag-an sa katawhang Pilipino. Okay ra man na mag-idol tag artista, pero kung kanang inyong idol ninyo nga artista inyong himuon nga senador, di na pod na mao. Tanawa sa ang kalidad anang tawhana kung angayan bang himuon nga senador, dugaya para ba mailisan ang senador kung makalingkod na diya Senado unong pagkatuig mga kabombo.